Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Giyon sa pagsugod sa Kristyanismo sa Hong Kong. Ang Kristyanismo sa Hong Kong misulod sa usa ka bag-o nga yugto niadtong 1841. Dihang ang Hong Kong opisyal nga nasiak gikan sa Diocese of Macau. Tungod sa First Opium War, nahimo nga British colony ang Hong Kong ug kalit nga nabago ang kahimtang sa isla. Sa pagsulod sa mga British, niabot usab ang daghan nga mga Irish troops nga kasagaran mga Katoliko. Ug tungod niini, nakita sa simbahan ang dakong panginahanglan sa pastoral care. Ang Hong Kong nagkinahanglan og mga pari ug mga missionaries aron maalagaran ang espiritual nga panginahanglan sa mga sundalo ug sa mga lumulupyo. Mao kini ang hinungdan nga gipadala ang mga Katolik kung nga mga missionaries, ilabi na ang mga pari sa PIME o uban pa nga mga orders. Dili lang simbahan ang ilang gitukod, kundi eskwelahan o ospital usab. Ang ilang presensya nahimong binhi sa pagtukod sa lokal nga simbahan. Mao nga ang Hong Kong nahimong usa ka lugar din ang simbahan, nahimong pamilya alang sa daghang katawhan. Sa sinugdanan pa lang, ang simbahan sa Hong Kong, makita na nato nga ang Kristyanismo, dili lang yun ni siya mo ang structures o mga institutions, kundi usa ka bag-ong pamilya nga mitubo, taliwala sa mga tao nga dili parehas o kaliwat, dili parehas og pinulungan o kultura. Ang mga Irish troops kaniadto, ang mga lokal nga mga lumulupyo ug ang mga missionaries nagkahiusa dili tungod sa dugo kundi tungod sa pagtuo. Mausab kini ang mensahe sa nga atong madungog karon sa ebanghelyo. Klaro nga giusab ni Jesus ang pagsabot sa pamilya. Wala niya gibalibaran ang iyang inahan ug mga igsuon apan iyang gipadayag ang mas lapad ug mas lawom nga kahulugan sa pagkapamilya. Unsay mapamalandungan nato karong adlaw? Unang punto, ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios mao ang sukaranan sa tinuod nga pagkahiusa kaniya. Sa kultura sa mga Hudiyo, ang pamilya usad jud ka sagrado ug lig-on nga institution. Ang pagkaila sa usa ka tawo nag-agad sa iyang kaliwat ug apelyido. Mao nga kung moingon si Jesus og lahi nga pagsabot sa pamilya, kini usa ka radikal nga pahayag. Sa ebanghelyo nagtan-aw siya sa mga naglingkod sa palibot ug niingon, "Here are my mother and my brothers. Ania ang akong inahan ug mga igsuon." Wala niya gipunting ang iyang mga kadugo kundi ang komunidad sa pagtuo. Ang pagsulti ni Jesus nagpasabot nga ang pag-apil sa pamilya sa Dios dili base sa kaliwat kundi sa relasyon. Ang pagkaanak sa Dios usa ka tawag, dili usa ka aksidente sa pagkatao. Sa laing bahin sa ebanghelyo miingon siya, "For whoever does the will of God is my brother and sister and mother." Kay ang magbuhat sa kabubuton sa Dios mao ang akong igsuon nga lalaki, igsuon nga babayi ug inahan. Ang pagsanong sa kabubuton sa Dios mao jud di ay ang sukaranan sa tinuod nga pagkahiusa kaniya. Usahay, mas duol pa ta sa atong mga barkada sa simbahan kaysa sa atong mga kadugo. Usahay, mas musabot pa ta sa mga kauban sa pag-alagad kaysa sa mga paryente. Dili kini sayop kung kini nagaabag diya sa atong gugma o pagtuo. Ang simbahan dili nato ikapuli sa pamilya apan ang simbahan usa ka pamilya usab. Ug kung magkinabuhi ta sa kabubuton sa Dios, kita mahimong tinuod nga igsuon, managsuon sa usab-usa. Ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios mao ang sukaranan sa tinuod nga pagkahiusa kaniya. Ikaduhang punto, ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios mao ang pundasyon
sa pamilya sa simbahan. Ang kabubuton sa Dios dili misteryo nga lisod pangitaon. Sa ebanghelyo kini klaro sa kinabuhi ni Hesus mismo. Siya nagpakita og kaluoy, kamakiangayon ug gugma alang sa tanan. Ang pagsunod kaniya mao ang pagsunod sa Amahan. Kung kita nagpasaylo, kung kita nag-alagad, o kung kita nagpakabana sa uban, ang gingharian sa Dios anaa na kanato. Ang pamilya sa simbahan mao ang unang lugar din makita kini nga gingharian. Ang simbahan mahimong pamilya kung ang matag usa mupili sa gugma kaysa sa paghukom. Dili tanan parehas og opinyon, dili tanan parehas og kultura o estilo sa pagtuo apan kita nagkahiusa sa usa ka amahan. Ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nagpasabot sa pagpabilin sa panaghiusa bisan daghan tang kalahian. Ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios mao ang pundasyon sa pamilya sa simbahan. Story time. Siguro kailat ang tanan ni Marco Polo. Siya usa ka Italian nga explorer nga nibiyahe padong sa Asia niadtong 13th century. Apan ang iyang pagbiyahe dili lang ni siya personal adventure. Kauban niini ang mas lapad nga papal mission sa simbahan nga magtukod og relations sa China tungod usab sa request ni Kublai Khan nga magpadala og mga missionaries aron magtudlo sa Kristyanismo ug magdala og holy oil nga gikan sa Holy Sepulchre. Ang Vatican napakyas sa pagpadala og mga missionaries. Nakapadala lamang og duha ka praile nga sayo nga ni return to sender, ni back out tungod sa kahadlok. Niadtong 1271 sa biyahe sa Polo family ngadto kang Kublai Khan, ang 17 years old pa lang nga si Marco Polo gitudlo isip alagad sa mga foreign emissaries sa Imperial Court. Gipadala siya sa daghan ng mga diplomatic missions sa tibuok Mongol Empire ug sa Southeast Asia. Ang ilang plano pagkabig sa Imperial Court wala gyud nakasulbong tungod kay nakagamot kini sa Budhismo ug lokal nga mga traditions. Apan bisan pa niana ang mga liso sa pagtuo gitanom na didto. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karon nag-awhag nato sa pag-usab sa atong pagsabot sa pamilya. Ang pamilya sa Dios dili limitado sa dugo, lugar o kultura. Kitang tanan giimbitar sa pag-apil pinaagi sa pagbuhat sa kabubuton sa amahan. Ug sa matag lihok sa gugma, kita nagpamatuod nga kita iya sa Diyos ng pamilya. Bisan asa ta dalhon sa misyon, sa Hong Kong, sa China, Mongolia, o bisan diha pa sa atong mga kadugo, ang pamilya sa Diyos magpabilin. Ang atong tawag, mao ang magkinabuhi, isip mga anak nga matinud-anon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.